Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 8. May usa ka pangulo sa mga Hudeo nga ginganlag Nicodemo nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios maguban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Baka sulod pa ba diay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab?" Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin gikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.